akong nadungog nimo bro Paul ba katong niyo kaway authority ang mga pastor. Kinsa may nangingon nimo walay authority ang mga pastor asa mabasa sa kapitulo bersikulo? Way mabasa nga ang pastor na authority. Pasahis ako para mayungkog na So kay wala diha di sakto kung giingon nga way mabasa ko na authority. Ini na ko'y basa. Hey, klaro man pamina sa tubag. Nagtubag pa ko ha. Ang imong role magutana o once ka tubagon ka paminaw sa tubag. Ang imong pangutana Sige. kung ang mga pastor na may authority, why mabasa sa Biblia nga naamoy authority? So kay why mabasa, ayaw pagpupuot ng ibabasa ni mo din ang di mabasa. Okay. Paminaw sa tubag. Kay 2 minutes ang tubag ba yan? Roma Kapitulo 10 unsa may giingon Mr. Butlay unsaon man pagwali sa mensahe kon walay gipadala nga magawali. So sa ato pa dili ka pwede gani makawali Mr. Butlay kung walay authority nga nagsugo nimo sa pagwali. Si San Pablo nakikita sa Ginoo on the road to Damascus, pero sa dihang si San Pablo nagwali. Buhat Kapitulo 13 versikulo 1 hangtod sa 3 gipadala siya sa iglesia. So ayaw pag yun nang nagdanggo ko nagbasa-basa ko Biblia na anak authority. No, kay bisa San Pablo nagdungog niya ang Ginoo, gipadala siya sa dihang nagsangyaw siya kauban ni Bernabe, gipandungan sila sa iglesia. Ang pangutana kung ikaw nagwali unsang iglesia ang nagpandong nimo, ang iglesia tinukod ni Kristo o ang iglesia tinukod lang sa tao? Mo na problema. Ikaduhang pangutana. Okay, kadua nga pangutana. Ini diri sa Jeremiah 3 versikulo 15. Jeremiah 3. 15, premise na pangutana. Premise. Ngayon dariya, and I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Akong pangutana, na mali maning kapitulo, bersikulo nga akong ibasa, mga mao'y hatag, aron pagtudlo sa knowledge o understanding, na mali mani. Wa yun na mali, ang pagsabot may mali. Okay, Malakas Kapitulo 2. Pare na nga pastor. binuha ko. Oh, Ako na masama pamina sa tubag. Malakias 2:7 ang imong gibasa, pastor. Pero kana nga pastor, atong i-connect na sa Malakias 2:7. Kay dito man ang tao maminaw sa kaalam mahitungod sa Dios. O sige yun, Mr. Botay. Katungdanan sa mga pare ang pagtudlo sa matud nga kahalang mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanilang katawhan magpakisayod sa akong kabubuton kay sila man ang sinugo sa labing gamhanan. Si Father Darwin, pastor man hasa rin nagpastor sa Valencia. So ayaw sabta nga ang pastor dili pare, ang tinuod na pastor pare, og silang gitagaan gisugo sa Ginoo. Kamo kay di man mo pare nagpapastor naman mo wa mo sugua mo nang wa mo authority nga mo interpret sa balaang kasulatan. So kasulatan na. Ikatulo, bunal niya. Okay, bunal yan, Bunal sa katulong kasulatan. Bunal, pasagutay, bunal niya. Okay, sa imong nalungog. Ako ka mabasaw na. Sige, bunal niya. Bunal yun eh. Sa imong nakita, ang nabutang pastor, imo maning ang konon, clarification lang, di pa ni pangutan na. Imo maning ang konon? Kung naminaw lang kasong tubag, Ang akong kanang laging pastor diha, i-connect lang na sa Malakias 2:7. Ang problema mo kung magbasa-basa ka, manong masayop ka, mo pilit naman ka sa bersikulo. Ang Bible, dili kayo sa bersikulo, na ay cross-reference. Ato na sayro lang iyon diha nga pastor. Pare man na, din ikaw, pastor naman ka, di man ka pare, suwa ka maigoda sa mga bersikulo. Okay, sige, sunod. Ang ako, pare, pastor man, so mali na kayo. So, ang imo last question ng kibla. Okay, pangutan na ni kay clarification naman to, imong balas, basa Malakias, no? 2:7. Nasawa. Pangutana. Pangutan na. Sa Malakias 2, versikulo 7. Ang versikulo 8, nakabalo ba ka nga may apan kining mga pare, may biya sa kamaturan, nakabalo ba ka o imo ra giputol-putol. Nakabalo
Iyatra sa versikulo 4. Sa ingon nga paagi na sayra ninyo, nga gisugo ko kini kaninyo, aron magpabilin na lig-on ang akong kasabutan uban sa mga pare nga kaliwat ni Lebe. Wa siya kahibalo nga pare sa kaliwat ni Lebe. Og Hebrews 7:11-12, dunay tulo ka klase nga pagkapare: Levitical priesthood, priest according to the order of Aaron, and priest according to the order of Melchizedek. Kanang imong gibasa, pare nga Levitical priesthood, ang among pare sa laray ni Melchizedek. 14:18 sa Genesis, si Melchizedek na hari o pare sa labing halangdon nga Dios, nagdalag tinapay o bino. Mo na ang dad-o ni Father, tinapay o bino, ni mailhan nga siya laray sa pagkapare ni Melchizedek, dili sa laray ni Levi nga imong gikutlo nga misimang sa kamaturan. Ikaw-upat na nga pagkakataon ko. Ikatulo pa na, ikatulo pa. Ikaw pata. Clarification of ng isa. Di, pata. Di, Ronald. Ngayon na rin sa Malakyas 2, ini Malakyas 2, 430 BC na eh. Kabalo ba ka na 430 BC na eh. Clarification sa na, brother ha? Oo, mga tanak ko tayo. Kabalo lagi ko, ikaw lagi wa kabalo kining pare nga kaliwat ni Lebe. Ang imong pasangilan ini naamay kay preconceived idea nga basta pare na Katoliko. Mo na nga di mo taga authority nga mo interpret kay sayo ang interpretasyon na ana may preconceived idea. Di na mo kakutlo sa kamaturan, sumala sa konteksto. Pare na kaliwat ni Lebe. Okay. Melchizedek Kristo. Okay. Buta na! Ayun na, clarify! Okay, sunod ang mga tana. Unsa man nga pare sa Romano o pare sa audio? Tubag, kategorikal. Pare na Sa mga sa mga Hudyo. Pero ayaw katawa kay unang Pedro 2:9 niingon San Pablo sa mga Kristiyanos, pinili kitang nasod, balaan kitang mga pare. Gipadayag uno 6 kini San Juan, Kristiyanos na ha? Gihimo kita naging harian sa mga pare. So naay gingharian sa mga pare sa New Testament nga dinhe nakaleng ang pare Katoliko timaan nagdalag tinapay o pino. So kamo so may inbidala Biblia ra man og sibot. So dili ayaw na yan. Abunal niya po. Okay. Ayun na, ikaw, sibot. Komentaryo niya, muna niya. Papunta na. Premise, alas na eh. Premise na pangutana. Premise na pangutana. Malakyas 2, versikulo 8. Sunod na rin sa mga ibasa sa city. Ningon na rin kay matun mo ang mga pare kita katungod sinugo sa Dios sa versikulo 7 sa Mateo sa Malakyas 2:7 sa utso ko mangutana ningon diri apan kamo nga mga pare bibiya sa kamaturan ang pangutana aduna bay sinugo sa Dios nga mibiya na sa kamaturan na ba kay mabasa Kaya yung gibasa di. na ba kay mabasa Kaya yung gibasa di ang pare mibiya sa kamaturan lagi. mibiya Pabitaw lagi sa ba? Ganina. Pagso ko ilog. Kaya wa man ko magwa. Bawda sa mga utara. Ano yung utara? Nakabay pare, kabias ka. Nakabay mo gibasa. Bakit mo sa kaya pare ng kaliwat ni Lebe? Bro, ano tayo mo gibasa? Kana ay may sa kamaturan at yung pare ng kaliwat ni Lebe. So, sa okay na ka. Salamat. Palakpakan na ito sa